Gihulagway sa mga netizen kini nahangikan sa San Francisco Camotes Island, Cebu nga usa ka certified super mama. Kini gumikan sa makabilib nga istorya sa pagpaningkamot aron lang makahuman sa pagtungha sa kolehiyo. Siya si Lizel Nodalo Formentera, graduate sa Cebu Technological University San Francisco Campus. Iyang gidungan ang pagpaninda og lagutmon, pag-amuma sa iyang anak ug ang pag-eskwela. Gumikan siyang pagpaningkamot, siya mitapos sa kursong Bachelor of Industrial Technology, Major in Computer Technology. Karong buntaga, atong ibida ang iyang istorya sa kalampusan, dinhilang sa GMA Regional TV Live. Atong mailaila ang usa ka super nanay nga taliwa sa kalisod og responsibilidad sa pamilya, naningkamot siya nga makahuman sa kolehiyo. We have this morning Miss Lizel Nodalo Formentera. Maayong buntag, maupay nga aga, Ma'am Lizel, ug welcome sa among programa. Pakigreet sa ato ang mga kapuso. Hello mga kapuso, maayong buntag. To you, Ma'am Cecil, maayong buntag. Ma'am, daghan gayud ang nakadaig sa imong kakugi ug determinasyon. Asa ka mikuha og kusog, Ma'am? Unang-una ni kuha kog kusog ngadto sa atong buotan og dalaygon nga Dios. Kay kung wala ang Ginoo, iya kadoy tabang, wala tay mahimo sa atong kaugalingon. Ikaduha ngadto sa akong mga anak, ngadto sa akong mga ginikanan, mga igsoon, sa tibok na akong pamilya. Nag-viral gayud sa social media ang imong istorya sa pagpaningkamot aron makahuman sa kolehiyo. Unsay maingon nimong labing dakong hagit nga imong naagian kaniadto? Ang dakong hagit sa akong kinabuhi tungod sa akong kalisod, bilang usa ka kamagwangang anak, ako nakatiman sa akong mga igsoon. Sabi kalisod, nakita na ko nga lisod ang panginabihan sa akong ginikanan hangtod nga naminyo ko, lisod gyapon, gibuhat na ko tanan, paninda, puto, buwad, mga utanon, isda, bisag unsa lang para maka-income ko, pero na mga panahon malugi ang negosyo. Kung nahuna-huna nga, kung ikaw na kay grado, na maayo pang imong trabaho, gaan pa, plus dako pag ikagsweldo. Unsang kurso ang natapos nimo, Ma'am, sa kolehiyo ug unsa pud ang source of income nimo aron masuportahan ang imong pagtungha? Nahuman ko sa kursong Bachelor of Industrial Technology, Major in Computer Technology. Akong source of income sa akong pag-eskwela, mga kapag libod-ugutanon, o nga sa ako sang bana nga managat siya, usahay mananong mga utanon sad. Kung mga ginikanan, tabangan ko kung naa sila, akong mga manghod, nagbaho man sila sa una, muhatagad sila sa akong mga amiga, sa akong mga kaigsunan sa Ginoo sa pagpangalagad, tagaan sad ko nila kung naa sila. Ug hisdugutan ta ang imong pagkainahan, pila na kabuk imuhang anak, Ma'am, ug nag-eskwela na ba sila? Ang ako anak karon tulo sila kabuok, ang kamagwangan 12 anyos, grade 7, ang ikaduha 10 anyos, grade 5, ug ang ikatulo 3 anyos, wa pa siya nag-eskwela. Para kanimo, Ma'am, unsa ka mahinungdanon gayud ang pagtapos sa kolehiyo? Para nako, mas nindot gyud ang makatapos og kolehiyo kay mas dool sa iyaha nga makatrabaho siya og nindot nga trabaho, gaan pa gid nga trabaho, og dako pa gid siyang sweldo. Og dili sad ka biyayon sa uban nga makakuan sa imuha makaminos kay na naman kay grado. Ug karon, Ma'am, unsay plano nimo karon ilabi na nakahuman na ka og eskwela? Sa pagkakaroon, napako sa karon sa balay. Padayon gyapon nagtinda og mga utanon. Pero para makakuan ko, ipunsad ko, makatigom ko, plano ko, tugutan sa Ginoo, mag-eskwela ko og ng education, ship ko og course through DPE para mahimo kong maestra kay sa una manggod ang ako gid kunta gusto nga kurso maestra gid kunta, pero pag pa-enroll na ko wala siya na qualified kay alas pasa naman ko. Sa mga nag-eskwela ug adunay susama nga istorya kanimo, unsay mahatag nimo nga mensahe para kanila? Sa mga inahan nga nag-eskwela parehan ako ug sa mga kabataan nga nag-eskwela nga naglisod gyapon, padayon lang mo eskwela kay mabutor gid ang panahon nga mahimo nga magbalampuson ang inyong mga pangandoy. Kung naman sa mga kalisod, sungasong lang yun ampo sa Ginoo kay tabangan ra gid ta niya. Daghang salamat, Ma'am Lizel!